Nagpakita si Jesus sa 7 ka mga sumusunod. Juan Kapitulo 21 versikulo 1 hanggang 14. Paglabay sa pipila ka adlaw, nagpakita pag-usab si Jesus sa iyang mga sumusunod didto sa daplin sa linaw sa Tiberias. Mao kini ang nahitabo, nagpundok sila si Simon Pedro, si Tomas nga gitawag nga Kaluha, si Nathanael nga taga Cana nga sakop sa Galilea, ang mga anak ni Zeb, ug may duha pa gayud ka sumusunod ni Jesus. Unya, miingon si Simon Pedro sa iyang mga kauban, mangisda ako. Miingon usab sila, mauuban kami kanimo. Busami sakay sila sa sakayan ug nagpalawod. Apan niadto nga gabi wala gayud sila'y nakuha. Sa dihang musidlak na ang adlaw, may nakita sila nga nagatindog didto sa baybayon. Apan wala sila masayod nga si Jesus kadto. Miingon si Jesus kanila, mga higala, may nakuha ba kamo? Mitubag sila, wala gayod. Miingon siya kanila, itaktak ninyo ang inyong pukot sa tuo nga dapit sa sakayan, ug may makuha kamo. Busag itaktak nila sa tuo nga dapit ang ilang pukot. Pagbira nila dili na nila kini madaog tungod sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Anya miingon kang Pedro ang sumusunod nga gimahal ni Jesus, ang Ginoo diyay kadto. Pagkadungog ni ini ni Pedro, gisulod niya pagbalik ang iyang bisti nga iyang gihubo ug milukso sa tubig ug milangoy paingon kang Jesus. Ang oban nga mga sumusunod nga didto sa sakayan nagpabaybay nga nagabira sa pukot nga puno sa mga isda, kay ang ilang gilayon gikan sa baybayon mga 50 naman lang kadupa. Sa nakakawas na sila, aduna sila'y nakita nga tinapok nga baga nga may gisugba nga isda ug may panusab. Miingon dayon si Jesus kanila, pagdala kamo dinhi ug pipila ka isda nga inyong nakuha. Busami saka si Simon Pedro sa sakayan ug gibira niya pabaybay ang pukot nga puno sa dagko nga mga isda nga 153 ka buok. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot. Miingon si Jesus kanila, dali kamo ngari aron mamahaw. Wala gayoy bisan o sa iyang mga sumusunod nga nangisog sa pagpangutana kon kinsa gayud siya, kay nahibalo sila nga siya mao ang Ginoo. Gikuha dayon ni Jesus ang pan ug gipanghatag kanila. Mauusab ang iyang gihimo sa isda. Ikatulo na kini ka beses nga nagpakita si Jesus sa iyang mga sumusunod sukad sa iyang pagkabanhaw.